lugar sa akong pinsan na si Edward Farmboy. Food trip tayo mga idol. Ay, lamaw ta mga idol, lamaw. Yan mga idol. Wow, lamaw tayo mga idol. Pagatas ta mga idol, pagatas. Dorin mga idol. Diyan ka muna. Balde lang mga idol kay way sudlanan lain. Way sudlanan. Victoria Pasila no. Hello my love, Victoria. Good morning mga idol. Hello, good morning. Pagatas ta mga idol. Yay. Tang. Hello. Pansinin mo naman ako, idol. Tay. Ay ning akong Victoria ay.
Nakalimot ko sa sudlanan. Nakalimot ko da sa sudlanan. Di si Victoria ba? Ang asawa ng tanaw. Magbudbud biro na, magbudbud. Oh. Magbudbud niro kuan. Balanghoy. Kana live. Nakuha lagi dong, nabalik dong. Ay balik. Ay ba? Ano ba naipo ba? Aw. Saya, lingo na nata. Naibot na. Uy, gibutangan na to. Yeah. Ato pa ibutang gatas kay di magud ma Hmm. kuan siya. Tama. Di maputaw basta anyari. Kuan na. Ano ka ba? Daghan. Ate, Dugay pa mama akong kuan. Kaliyaw ya kay magkul ko isda. naipo ba na? Naipo man. Isa ano pa isa diri? Hmm. Aw. Kato lagi. To. Oh, kanay yang ihapikas kan. Mm. Gamay. Ako rin sa mga isda. Tabot to. Idol Victoria. Ngay og lamaw. Load. Pagatas na nag-uli ba? Uli. Laway. Nakalimot og da sa sudlan sa kondo. Mapanos ang nag-uli eh. Yung nakaon nag-uli, alam mo kung mapanos na. Lawa. Day. Mapanos na yung lamuan ng uli nako. Bukan mo eh. Lamig sa sudlanan no? Oh, lamig sa sudlanan. Biskuit. Kuwig pa ka, dire. Yun. Kakaon ta kaglamaw. Pwede ni kilawan ng isda yun. Ha? Pwede kilawan. Hmm. Laro ba? Adi eh, kuha na na eh. Na giyaisa naman na. Laro de. Di na may lami ra isa ni. Kuwig pa ka day, kakaon kaglamaw. Sige lang. Paingon ka po namin. Sop-sop lang kayo ulit, sop-sop. Hey. Sop-sop lang ulit ah. So, po mo na. Tayo. Tinaipot na, maibot man. Kato ko sa gamit lagi. Kani? Dagwag. Dagwag ang baka ni. Usay ko ito. Pila magkabog na kuskus ni mo? Hmm? Pila magkabog na kuskus ni mo? Unong ba magkabog? Unong ni? Ano na yan eh? Dahil naman mo ng ubra. Tagbota ka ako ito na plastic. To ando ko yung mga konsabay, mga plastic ipalit ba? Limot pog dahi. Butan dato. Hmm? Butan dato. Plastic nga ka na roll ba? Roll. Tayo eh. Nibit sa pog lakaw po noon. Pag ano. So, ito sako. Katawa Victoria. Kaya balik sudlan. Dami ito. Yan. Magamit na sudlag bugas.
Ibilaran ko guma. Ya, regular. Birthday lagi sa kong anak ko, pagtuon ko. Kaon taglitsyon ba? Tayo. Kau rin galit sa mga umaray. Litsyon nga, kuhan. Ako ni manindot nga koso-koso. Litsyon, 80 kilos. Day. Hapon mo kulay. Kay madakog budbud. Dali, naman ang budbud, mahin mo. Pero pa lang ito, paano? Banggod, dali ka na eh. May itong duhay bangguran. Ay, kinahalan ng bangguran lagi. Dad ito lang kog butong eh. Na ay mangga diha. Oh, na ay mangga. Paho. Oh, paho. Injan di ay. Na ay bunga injan di. Itong, wala yung mamungi mong lubi dito. Dali, habang nga lubi ni mo pa. Kuan. Why bunga kay matumag saka ng mga nagbutong mulitay ba? Lahang tumod sa isla. Kuhan ba, kanang abunoy asin. Ang kuan? Ang lubi? Oh. Hmm? Isa buwag rabas punuan. Nga ba? Kanan Punuan. kaya da asin day. Tayo gud. Nasa kapunuan, nasa kilo. Oh. Kadaghan. Dagtan o nga pila ka buwan, daghan na bunga. So ay gani, barato lang asin, pila ng kilo asin. Di ka nakawala sa YouTube? Di yun sa kuhan gina. Agriculture ba? Ah, Sa mga seminar. nga ba? Farmers. Pag sure ay mo adto pa ka eskwelahan. Sa may buhaton eskwelahan dai. Sa live eh naka Dagan nananaw. sira man. Mo di idol na mo. Sira usa. Tanaw. Mo di idol na mo. Shout out 1 million views. 1 million views. Alam mo i-live ka ng kuan kanang gabi. Gagabi o kanang Mag-live. kanang sayo sa Mag-live ka magtir-tir ba. sayo sa buntag. Kay nay dahang views sa buntag. Pero kanang mga inaron mga tao mga busy man. Gusto ka mo barrier ka. Ugma, monetize na ka. Live ka magtir-tir. Ako usa ni isuroy sa gawas. Out na ko ay kay higig-hilak. Oh. Higig-hilak si bugoy day. Higig-hilak si bugoy. Kasi nga na eh. Kan, Matt Steven. Naglisod, nagsuwat yan. Kinder. Kumanak ng bata na eh. Kumanak ba? Nagpangan. Sorry. Ako anak nagbuot na. Nagpangan. Okay. Ano lang gusto mga Ano? To sintro? Apa sila sentral lang na? Oh. Dito may kugikan na o panglamhuman. May doktor. kaya tanong. Pagumang ko mo pasay. Si anak ko ni kon. Ano mag kung matanggi og nang kon, Gabriel. Pagumang ko to ni.
Nan nakabalik kasi ko sa kan. Gawas, Gabriel. Kana? Ano ba? Yan, hiday. At ang tawagon mo. Si, Gabriel. taran siya ron. Pak mo di na rin. Si Howard ko sa ito. Dali. Howard. Dali. Patay ko. Howard dito. Tawagon na to. Kana imo kan ba wifi dong sama ang loda na bagon binuwan Si Mana. pila pa si mana pa na pud makan loda mo Sara? ha pila ba nang kan ang bayad 99. 99 Kumbaga ang tawag ko. yung ko sa nang anli Oh, only Facebook. Maka-open nga po YouTube pero pura pilar na kagig. ay Mo na magamit ako, di mo ko open YouTube. mo ba Sige, yung kong sawa nga tanawan, yung kong i-upload ba? Basic ko eh. Nagtrabaho kong tangkal. may mga Ino ko naman ako sa kuhan, nagpa-load ko daan sa Gcash. O, kanang Domingo po nang expire. Domingo sa Sabado sa gabi, pwede na loadan ako. Pero wala na isuro kong Gcash. Horot na. kasi sa may iso tanong niya kanang same na siya sa same ang sa suot sa kan so ipe Globe. pero lahi siya kanang pangan May SIM card na kanang Gumo ba? Hmm. Gumo SIM. Kuan kanang na sa free nga load o kanang internet ba only internet 1 month 700 po lagi ang kanang SIM card buo. pero kareng nga SIM kay pang wifi ra siya Wifi. ay lahi man yung mga SIM sa kuno sa Pwede naman na ito na. ha Pwede na. ano ba postpaid man sa kuno sa cellphone ya. Ya kanang kuan kay kanang kuan na siya kanang prepaid na siya nga SIM kanang sa wifi. Ang pareho ra mo ba? Ha? Pareho ra man? Oo. Pareho ra man? Mo dawat mo saksakan mo ito nag-postpaid prepaid. Yung itong Kanang na-load ang ako ang katong upan na expire akong kuan number. Na-load unya. Hinay og signal bitaw sa cellphone. Itaod na ko sa wifi. ha? Yan ara. Paket wifi ano? Home wifi. Okay mo ha? Home wifi. Hinay di lang kuan kanang TNT dire smart ba? Oh, may signal dire. Kusog lang na mo ko pug signal lang ba? Wifi. Naka signal. Mo no? Nam na si kuan nasungay antenna ba? Doon na kumuok, oo sana PLDT, tas smart do, PLDT possible. Why gamit do? Na may kuan PLDT nga wifi sa bahay. Nya katong nga na ang wifi nga PLDT magamit smart do. Lami itong katong wifi nga kanang unli ba? Mahal no? Bungan? Kana sa mga kuan ba? Kana sa mga Kani ba ni wire na pagbabaw? Kuan man internet. gamit ang mga kuan ba? Mga bindo ba? Kani ba ni internet ko? Sibinay na ng buwan.
Sa sa kanang kuan sa kanang sa smart ano. Nga kuan. Bao lagi. Oh, pag na ana. Nasa man namin sige. Pangambas na dito. Lan lagi ko kanang tangay ko mga plano ya wala kwarta. Kanang sapa, Hawa lagi. kanang ko sapa ako ang ikuan ba usbon ba? Igang kayo? Tangan sa kuan kanang kasami ya ipahabog ba? Ano ra ba? Init lagi na ting init, ting uwan, init yan. Wa, Ay, init. Ano ba? butangan ako Gusto pa ka. kwatariwa Sige ka, sige mo kakaabangan ng kwan. Kasi tigyan na, mimit. mimit. Okay, mga budya. Hmm. Kasi nabot mo, bayot ko po to. Kaya kung siya mo kanang mo ayo ada mo repair, amo ka na po abang mo dako ng abang. Diba, magkasinabot mo ito, bayot ko to. Pero na yung anak, no? Out na, may tawa. Silayas na ano, mimit. Silayas na. Silayas na siya. Gi ka ng Kung saan biyaan yung na. asawa ba yun? Kanang insik, no? Insect. Insik lang yun. Gi ka ng biyaan na siya asawa kaya nasakpan na nga na ikadog laki. Oho. Saon na. Nya. Ko may ang puyo asawa like puyo tas tibo. Awan na sila magkuy dahil karon. Wa Kisa ko tulaki. bota ato dugi naman dugi na kayo. Eh, yung anak, dako raw namin yun na. Hmm. Tambuka raw pa ito. Mungguloid man yang usa kanak. Pila yung anak niya, di ba? Mudo ha. Ang kanang babae kay ang usa kay kwan nurse. Itong kamagwangan. Ang kanang hur mungguloid. Uy. Gi palitan ng kuno kanang silikon nga mahal ba? Mimit ba? Kuan na to? Kuan kayat? Sama. Ngira. Gi palitan ng mimit og kan silikon nga bag-o. Sus. Gusto mo ka ng mo ka na balik sa Cebu. Sus nagwal gi ang ang silikon lambos. Sayang na pa kay mahal kipat mimit. Tayo. Lambot sa cellphone. Lawid mo gud. Aguanta kung sawag bantay gwata. Nag-uli yun. Kaprinatan lang pag pinagpahan. Taon lamang. Ako ginasawa ba nga kanang sop-sop na rin ulit, sop-sop. Sa sure pag sure Sup. Asa na ilaban din ba? Muna deh. Yun na. Ada kolbo na deh. Bunong mo na sa kan mga kahoy, ikaw sa Masugdod dugo na. Masugdod na. Sugdod na. Ikos mga puno sa kahoy ba ikob kay mo kamo sa mo abono. Yung isugdod na ginagmaog na. Na mo po mga may views sa cut live. Lagi sa kung ka mag-live ng buntag kay kwan. Teknologi viewers ba buntag. Mga tao ginara kay busy. Itong kubo. Kwan. Ang kwan. Ano itong
Ini? Oo. Ano kutsilyo? Ito? Ay man. Nanalas mama. Ano daw dali? Bunal na sigaring, bunal? Langaw na. Lang oh. Di mo na buna lang iring. Yeah. Hadlok ko na bas naon. Nagmuta, hindi nga ni. Iharot ni. Hmm. Ya, Uy! Pinagot sa balagi mo. paulit sa kon bawa. Bud-bud. Unsin na ba yun? Hala, alas unsin. Napunta ka dudong eh. Mangayo lagi mga baboy. Ate. Yara dong. Dambayo. Unsa man na? Di ba ko mag-ika are? Kung sama na? Ay ka na tanong. Pagkadubo, kuhaan mo rin. Yummy. Kanang Unsa man na? inunan. Yummy. Yummy na yummy. Unsa man ka na? Yay. Unsa man? Ay, Wow, yummy. Siguro may kalbasa ba? Adobo. With condensed odorin day. Kondensada. kapay ko andito dong. Malamaw. Di dapat sa subungan ba? Kahit manang dong. Kahit manang. Tapos balay. O nara di ha? Ano lagi mga butong dito? Mahulog sa ulit. Bati agnaw ni mo. Iya. Victoria. Yaray. Tingnaw naman. Bisa tayo? Victoria. Day. Lami kayo ni Deo. Kisa ba ng Victoria? Ang asawa. Oh, kisa dengan anak niya? Victoria. Ay, dengan. Lagi. Victoria Pasilan. Basilan tayo. Di na Victoria ay. Siya mo. Si Victoriana. Doon ka nang wala di kinasundong. Doon ka pala kinasundong. Way ko sa hunan kaniya. Way nasun. Ay, dito ba sa inyo ha? Oh, kanang daw. Una may mga daw daghan sa kan. Ubos mo ka ni kag daw. Ay, di ba ka nang. Okay, wala ba yung pagkaon mo daw? Anong sulit? Sulit. Sila? May tayo manginhas. O, may hasulit. Kung ano, banjik sarap. Ito, asa, buwan. Banggod na po, banggod. Ablihin na ba? Nagbud-bud. Yun. Tingos na nag-abli ba? Oh, para kunong. Diba? Napakadagan pag nagsoda na eh. Kanino? Dagan pag nagsoda. Ano na, malugdang. Ba't yung nawag na cellphone? Nawag kan. Nawag tiguang. Kanang, nanganak dahil na. Oh, Sino naman kabukin mong bata? paano ka po? Ba't na? Bata? Ito na naman. Kuwang pagi? Sila ka buka babay. Kuwang pagubay? Sila ka buka babay dahil. Kuwang pa? Oh, laki? Gino. Laki. Ano ba yun? Uy. Kuwang pa ng babae rin. Ay, ayaw na lang dong eh. Kaya mabot niya na o. Ayun. Mabot nagnapo dong. Yang wagi babay. Sila. Nakay ko nung, para kabo ba? Pero, matik. Ano ba? Sana. Oh. Sus.
Hindi lamaw eh. Kulot! Sila mau kulot. Nah, iro mo kulot. Mura ba niya Iya, balik dong. Dia balik bawa na. Tayo niya. China, ba't sa mga China lagi? Tayo 20 raman na, ikaw bahala na. Kanang tanaw lang ni asa kutob ni siya. Tayo 20 raman. Anak mana siya? Stainless noon siya, di siya mataya. Ko ana ilad das 20 ba. Yokan magunang bibis binignit nga ni gahi. Singi lang imong dangwa. Tisingi. Ngayon day. Ngayon ta. Bugnaw na yan. No. Sing cara to. Banatin na nagtugod. Kita lang ka na. Oh. Ngayon tayo kuan. Lamaw. Wala na siya. wala na kamay-kamay kay tamis na. Ang nice. Kaya kalimutan kung palit yung kamay. Hilak na lang ko eh. Di man japon ko kakaon na. Dito lang pero guys. Magdara ko magda. Ang mukha ng kulit eh. Mag Mo magidado. Koyo mo. Baka gusto mo ay ikaw mo ka nang no. wa man. Ilan nagtaon. Na may luto. Patulon ka. Hilak. Hilak na lang ko. Hilak na lang ko eh kay di ka po kakaon na. Sige ba yours. Kalimutan mo dahil sa sudlan na noon. Dalan ba? Alam mo. Balay uga. Soto sa ako lagi. Grabe itong bisa eh. Gamay ra man ang kuan. Kamis kayo. Mo ang inyong gihabwa. Daon sa bakadong nga mamalit man hinuon ka dong. Wa para hinuon ka dong. Man. Walit man ka naman ginamos. Oh, pala. May makuha yan ang ginamos. Gato man po. Di kay wala kinapon na ba? Teka ng tindang maritipa. Ito lang kumantindahan. Ang kamalit. Dagan na suki kay brato naman yung baligya. Ang Martin ko nung Why biskuit? Anak na po ng butiran. dapat masih yang sikap ni. Kaya sa may kuhan ito eh. Naman ba? Iluan adi. Luan. Naon sa man siya dito sa Manila. Ang uli dito. Yan. Hadlo kung baboy nyo yan, kung ang mga ayaw kaon. Sabi nila, hindi na mga ayaw kay naarbay. Kunya, gintupi niya, ako yung kago. Di kay ang ilang kadukan o ang dadon sila. Basta na itaw mo ani dadon na magidadon. Hadlo Ano yan baboy nyo nila? yan. Roy ka sila. Sila magsabat ko. Dadon niya. Paano mo kung nadala na yun? Kaso boy.
Suko, dabig, nangayo na yun. Hadlo kung baboy no ba yan? Diba? Tilawan natin ng lamaw. Lami ba? Sabi ng luwaga oro. Ito na yung wildingon. Sa dito. Diukad di bebe sa binig-binig nga. Yung laki. Yan na piko. Mahinaw nila lang. Yan, giukay na pong anggeng sa kuhan. Lamaw, napiko na po. Lamaw, nanaroon po. Murah lamo eh. Yan, dakal ako dak. Di, dahil doon, ano din? Yung kaya to? Magbanyak. Tara. Murag lami ulam mo eh. May biskwit. Mabe. Oh. Mag. Nga nakahal, kausap ko ba dak? Di, parkan sila. Dili ta mga pasmo eh. Pas mo pa ng mabusog ang daan eh. Maka Ninyo nga. pasmo og kung ang kaon, mangang ba. Kuhan dyan, insaktoon. Ang butlo rin ninyo. Kung anong tamo ng kaon na humagpaniod to. Banggod. May nabigay ako. Kaya kanak bumburo. Anong oray mo? Di pugihan oray mo. Ang labo ni Dong, yung mga kuhan. Ganyan. Ang labo, gihapon. Hindi ka nito. Di ko magandong ang ganda pa kaya. Mingaw man ang kwan. Kung may ng hapit. May hapit talaga. Panay klase yung mga bata. Harap ba? Ang pamilya ni Kuan, asa naman ron? Abing. Ada. O naragya po. Saan ba ito anak ni Abing? Duha. O, dito. Kausap ko baboy. Lag na yan? Wala yung buhay na ako. Man, tawag mo Roy. Wala yung mga nakabasa ako. Mga busy mga tao. Busy ang mga vlogger. Busy trabaho. Kanang kung mag-live, kanang buntag. O gabi. Kausap ko baboy. Dito pa na sa Kuan dong, rampay. Kaon. Tingin ko bung deh. Oh.
Wait na ko kay Juan. Ayun, my viewers.